Hello, may udto, ta rin nyo. Sabi niyo mga anak ko kasi maniadto sa kong mama. Ako sudan karon kay kuan, talong, pinirito. Talong nga pinirito o isaw-saw na ko aning sauce na ko. Ini kay ni sili labuyo. Sausawan. O dara. Utang Bisaya. Utan Bisaya. Apay buwan. Pero kani akong favorite utan Bisaya. Tantan! Ali na diri bibi. Wala na ako ni mga friends. Isa lang kapok sili akong ispon kay halang kay ko kagwantag halang. Ya lang na. Awdo lang. Hindi kaya ang kwan. Hindi kaya sa powers ang sili nga daghan. Kwan pa lang, baho pa lang. Mayle, asa si Bonbon? Na mga unatan ninyo. Para mga my friends. Utan Bisaya. Mura ni among sudan, utan Bisaya, ay buwan. Ara, wala gagmay ako pang anak baby nga fish. O talong. Pinirito nga talong. Hala, talami ko sa iyang pamit. Tamis. Bilib ko sa uban, grabe kayo magkausili. Akong papa na yun mga my friends. Maway kusog ay sa sili halang. Buwa ako, dito ko kagwanta ng sili. Isa duha ra jud akong kaya kanon. Dali na Bon. Wala ka on. Dili mo dol akong mga anak kay kanang maulaw sila. Bot silang kaulawan na. Parera lang naungagod sa mga tao god. Kay gwapo day gwapa pero maurang pataya. Wang naunga. Naunga gyapon. Lalami kayo. Bon, di na Bon. Iyok na. So naman ni akong mga anak, oy. Ako magbabaga jud ko. Hindi. Ako na lang hunahon nga kanang akong kaistorya. Walay taong naglantaw na ko akong kaistorya. Ako orang amiga nagilakbangay mi. Si tag-ulaw, watay may kapalaran anang ulaw Pero liwat ang anak sa kuha mga friends kay sa una ulawon kay ko nga sama. Pero pag taminyo na ko, nakaanak na ko, ako nang gikuan akong kaugalingon nga di na maulaw kayo kaya matubang di atang ma-stress wilahan patawag may mo na nya di ka matubang ito kay naulaw oy kay mga bata na ko mga anak karon kahit man Bon alin na Bon kami abot ani talong gamay lang rice ang kanon kay dako akong tiyan sa bibi wash your hands bibi wash your hands kaon ta dili sila sabay kaon ako akong mga anak maulaw video mag-video mo kaon sa kaulawan anak ng bata na ko ako lang maisagod kumay nakita na ako para kong sukuan ani mga friends akong palami magic sarap kami kayo walay oil wala akong gas isa largo na ni para sigurado yung puros utan sige na tili natin ina ulaw di ate may tao god